mga pundok nga nibuto lang maong gitawag og panahon na nga nagpaila nga sila tinukod ni Kristo ay bugos na bakakon, bakak, but-but. So mo nang dili ta mutuo. Ngano man kay ang Kristo, ang edad sa iyang simbahan almost 2,000 years old na. So mo na edad sa simbahan ni Kristo. Almost 2,000 years old kay imagine na natukod ang simbahan katong giingon ni Kristo 33 AD. Nya karon 2023 na. So therefore, ang edad sa simbahan ni Kristo 1,990. Nya na ay magpailang sila daw kuno ang simbahan ni Kristo unya ang edad sa ilang simbahan 500 years old pa, 400, 300, 200, 100 na pag 50 years old pa, bugos na, fake na. Fake na. Bisan pag magbit-bit na sila, pasano nila ng usa ka sakong Biblia. Bisan pag kapila nila kutluon, kamilyon nila kutluon ng balaang kasulatan, magpabilin gihapon silang sayop. Kay ang pagkutlo nila sa balaang kasulatan, ang pag-quote nila sa mga kapitulo bersikulo sa balaang kasulatan, dili na makapahimo nga mamahimo silang gusto. Ngano man kay nagpabilin ang kamatuoran nga kanang maong gitawag og mga punduka gipangpukod lang og tawo. So unsa man nga to ang tawag ining mga ilhanan, mga higalag maigsuon ha, nga kana gitukod na og tawo nang gitawag og punduka. Una natong ilhanan ang pundok nga kanang makita ato sa palibot, yon ang edad di gyud na moabot og 600, 700 or bisa pa di na moabot og 1,500 years old. Di na moabot. Number 2, narehistro sa gobyerno. Narehistro sa gobyerno ngano man kay magparehistro magud ka, magud ka sa tawag anang opisina sa gobyerno, pagparehistro nimo og korporasyon klaro man nga pangitaan kag kinsa ang mga incorporators. Kanang mga incorporators sumala sa tawag anang ato ang balaod, mao na sila ang founder and originator ba sa usa ka corporation or sa usa ka organization or society nga gitukod sa usa ka individual. So kung parehistro siya na ay incorporator, so therefore kasi sila man ang originator, buti pasabot sila ang founders. Kung sila ang founders, but pasabot, nakikupitensya sila sa tuang Ginoong Jesucristo. Murabag sa mua ba? Sa lay Catholic apologist, kami, kamakatulik ko man wa man nagtukod og lang sekta, nagtukod tawag ining organization para mutabang, para sa gitawag og kanang kahiusahan sa mga Katoliko nga gustong madalipod sa pagtuo. So amo ang giparehistro na gipamutang nga mga founders. So ang mga founders isa ko dito. Ngano man kay kanang organisasyon nga mong gitukod, mao man ni ang iyang objective is to serve the church and defend the Catholic faith. Mao man ang amo ang objective sa pagparehistro. Ang sa ilaha, ang ilang objective magwali kuno si ebanghelyo. Pero ang pinakapulot dulo, kumpintisyaan nila ang iglesyang gitukod ni Kristo nga mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So kini mubo lang ni siya nga tawag ini nga video pero pamaagi kini nga ato ang tawag ining mahimay-himay ato ang mausa-usa ang mga butang nga kana bitong makaingon ta ba nga kinahanglan tang masayod, kinahanglan tang makabalo. Ngano man kay again, daghan na kayong mga Katoliko namiya karon sa tuong pagtuo tungod sa hinungdan nga walay kahibalo ba. Nya wala bitoy kana bitong tama bitaw nga pagtuon mahitungod sa balaang kasulatan, mahitungod sa tudlo sa Iglesia Katolika nya pagkahuman labi na naay panahon nga naay problema nya pagkahuman grabeng problema mo ni ampay sa mga di Katoliko. Mo na ilang ampay, mo na ilang tawag anang adtuon, ilahada i-convince ilang tawag anang i-convince niya pagkahuman pag makonvince nila so natira na naigo na ang emosyon lisod na bawion kay emosyon naman ang ilang gitira dili man diri man pangutan-an ang mga namiya sa tawag anang simbahan Katolika pangutan-an na sila kabalo ba sa pagtuo wala ngano man kay ang rason ngano namiya sila ilahang emosyon dili ang ilahang kahibalo o nya didto sa langit ang paninglon ta sa Dios dili sa tuang gitawag og emosyon kung dili sa tuang kahibalo. Examon ta kay ingon pa sa balaang kasulatan 1 Timothy chapter 2 verse 4 kay buot sa Dios ang tanang tawo maluwas og masayod sa kamatuoran. Ayon.